Soksarjan maayong buntag. Sumala pa sa uban nga ang matang usa sa labing mahinungdanong bahin sa lawas sa pamahayag pa sa uban nga lisod kaayo ang kinabuhi sa usa ka tawo kung walay makitaan. Gali mahinungdanon sa tanan ang mata gumikan mao'y gamiton sa tanang mga kalihukan. Sumala pa sa mga eksperto nga ang sakit sa mata susama sa katarak ang dili lamang gianto sa maidaran apan lakip na sa mga batanon. Sumala pa nga ang kasagaran maapektuhan sa maong sakit kadto mga idaran apan gumikan sa dili maayong lifestyle maapektuhan gilayon sa maong sakit. Ang laing sakit sa mata nga gianto sa mga idaran mao ang macular degeneration, glaucoma o guban pa. Ang katarak ang usa sa mga nag-unang hinungdan nganong mabuta ang usa ka tawo. Sumala pa nga ning panahon adoy kaso sa mga batan-on nga apektado sa katarak gumikan sa sobrang exposure sa ultraviolet light. Lakip na kadto mga tao nga adoy diabetes, mahiligon sa pagpanigarilyo o pag-inom og tambal susama sa oral, topical o inhaled steroids. Aron malikayan nga mabuta ang aya mo konsumo og pagkaon nga daghan og vitamin C ug utanon nga abunda sa antioxidants susama sa atsal, broccoli ug oranges. Sa labing ulahing pagtuon nga gipahigayon sa eksperto nga ang mga tao nga taas ang blood level sa vitamin C ang ubos ang risko nga makaangkod og katarak samtang katong ubos ang vitamin C ang taas ang risko nga makaangkod og sakit sa mata. Ang mga pagkaon nga abunda sa vitamin C mao ang bell peppers, broccoli, oranges, carrots, sweet potatoes ug kalabasa. Apan angayang magsulob kanunay og mga sunglasses aron moubos ang risgo nga makaangkon sa maong balatian ilabi pa ning panahona nga init kaayo ang temperatura dinhi sa Baydakbayan. Angayang likayan usab ang pagpanigarilyo ug dapat regular usab ang pagbisita sa doktor aron mapailawom sa vision screening. Sumala pa nga ang selenium ang kasagaran nga gituohan nga usa kini ka minerals apan daghan di ay ang nutrients nga makaprotekta sa mata. Ang pagkonsumo og pagkaon nga abunda sa selenium ang makapugong aron makaangkod og eye-related diseases ug magmaayo ang panglantaw. Sama sa laing mga antioxidants, ang selenium ang katrabaho pinaagi sa kooperasyon sa vitamin E sa pagpangita og free radicals sa lawas. Ang free radicals ang unstable compounds nga makamugna sa oxidative damage sa cell membranes og DNA nga ga-contribute sa pagkaidaran og chronic diseases. Kung adoy igong selenium ang lawas sa usa ka tawo, man-neutralize ang free radicals sa lawas pinaagi sa electron hinungdan nga makunuran og mapugngan ang kadaot sa mata. Ang nag-unang hinungdan sa eye-related diseases mao ang katarak, lakip na macular degeneration. Ania ang eksplanasyon ni Dr. Noel Alulod, usa sa mga ophthalmologist din sa Baydakbayan kung unsa ang katarak ug angayang himuon kalabutan sa maong balatian. Di ba anay mo bitaw di ba na kanang usay ka na measles during pregnancy, mag-produce na siya og cataract. May mga certain infections sa womb no na pwede mag-lead to cataract. Pwede good. And then there are also kanang mga metabolic conditions, no, mga sakit, layubong sakit sa mga bata, mga inflammatory kanang mga arthritis sa bata, may naana, usahay mag-lead na siya to the development of cataract. So, dili siya exclusive sa mga tigulang lang. Although, statistically speaking, mas common yun siya sa mga tigulang. Kaya di naman kaya yan. Kaya, I think 70 to 80% of people over 65 na sila some form of cataract. Does not mean kailangan sila tanan operahan, pero musugatan na sila yung mga cataract. Sa mga bata, unfortunately, naagit po yung kahitabo na mag-develop sila cataract inborn or maybe trauma. No, trauma, hindi natuslok ilang mata, sila ko, may inana pa. So, sometimes na yung mga ginatawag na traumatic cataract po. Samtang ang rekomendasyon sa pagkonsumo sa vitamin C ang gihanay sa mga nagkadaiyang mga national agencies. Sa rekomendasyon sa UN Food Standards Agency, ang ngayang 40 mg matag adlaw o 280 mg matag semana ang konsumohon nga vitamin C, 45 mg per day o 300 mg per week. Subay sa pamahayag sa World Health Organization, 900 mg per day alang sa mga lalaki o 75 mg per day alang sa mga babae base sa pamahayag sa Health Canada 2007 nga konsumohon nga vitamin C 65 to 95 mg per day nga ang konsumohon nga vitamin C subay sa pamahayag sa US National Academy of Sciences.
Samtang ani ang sintomas kung kulang ang vitamin C sa usa ka tawo. Una, makasinati og fatigue. Kung kulang ang vitamin C, paspas nga makapoy, kumikan sa chronic fatigue nga sintomas niini kung asa daghan pa ang mga gibati. Sumala pa nga adunay mood changes ang usa ka individual kung kulang sa vitamin C nga mahimong irritable o kahaubos ang pasensya. Nasuta usab nga ang mga nasamplit ang makasinati og pag-ubos gilayon sa timbang. Makasinati gihapon og pagpanakit sa ubang parte sa lawas gumikan sa kakulangon sa vitamin C. Mahimong makamugna og kapin sa 13,000 ka mga vitamin C sa ilang lawas matag adlaw alang sa normal health. Samtang daghan gihapon sa mga hayop ang makahimo sa ilang kaugalingong vitamin C. Gumikan niini ang ubang mga animal products ang maayong source sa dietary vitamin C. Gibutyag abunda sa vitamin C ang atay ug wala sa mga karne sa hayop nga kasagarang gikonsumo o hinungdan nga kulang ang maong bitamina sa lawas. Adunay vitamin C gihapon sa gatas inahan ug wala sa baka. Nasayran nga ang tanang sobrang vitamin C ang mugawa sa lawas pinaagi sa urinary system o kaihi. Base sa pagtuon nga gihimo sa mga eksperto nga sa matag 100 grams sa atay sa gamay nga baka mukabat sa 36 mg ang vitamin C. Sa atay sa idaran nga baka 31 mg sa oyster mukabat sa 30 mg ang vitamin C. Samtang sa atay sa baboy mukabat sa 23 mg ang vitamin C sa matag 100 grams. Nasuta usab nga sa utok sa karnero nga gipakuluan mukabat sa 17 mg matag 100 grams ang vitamin C. Nga sayran usab nga sa fried liver sa manok sa matag 100 grams 13% tiini ang vitamin C. Sok Sergeant, maukad to ang paghatod kaniyo karong adlaw sa atong special production sa programang Good Morning Philippines. Kini si Bombo Edna Mendoza para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!